Ay, hello mga ka-listeners, mga ka-followers, maayong buntag no. Maayong adlaw ka natong tanan. Kumusta adlaw dahil karong Huwebes no? Pizza na binagyod sa buwan sa Hulyo tuig 2026. So dili pa din no, shout out di ko no kang Sil Nagal. Salamat kayo no, Sil Nagal sa pagpaminaw no. Bay no, ang suwatan po karon day no, pinadaka kini sa usa ka lalaki nga mapatago lang sa pagan nga litoy. Sinuwat kinino ni Ria Arellano, bahin kinino sa iya, bahin kinino sa agibuhat niya ang tanano para sugton lang siya. Yan, napatato siya ng mga followers no, mga kalasanos. Pero no, ubani ko no sa pagpaminaw no, sa kung ako ang pasultihon nga ang Cinder si Litoy. Kini nga akong problema, bahin ni sa babae nga akong gimahal. Tungod sa kadako kong gugma niya, gibuhat akong tanan, para lagi taon ko sugto niya. Ug nga nung na problema ko ani akong gipanguyaban no, sa babae nga akong nailaban, inanion ako pagsugod ang mga panghitabo. Ay dong bro, suayo nang nakakaon tos manok ni nanay kang bubukid tiil ba. Kabihag mo sa. Kabihag na sad. Nangayan ka na. Katata para pawa ay. Tagal gagmay ani. Ha? Hinom sa tabi. Ikaw siya sa. Yung muna. Ilapos pasok. Ilapos pa sa. Ibutang na. Sukipan mo. Kata dami. Ay, para ni sa akong mahal ba nga, akong mutya ba? Harga. Ukay budi o adun wain dakaw. Murag na kuha sa natong gamay na pero kabater ya po to dong bro. Kabater to. Basta ba to ha? Pero namil ni gyud kang ari diri. Bahala na. Bahala na muaris na ni. Ari gyud ka kay listo kayo. Kita bukan mo ko sa decision niyo sa. Oo, day no. Katong imong gika picture day dito. Only na to maol lahi na sa to. Lahi sa to kay. Di ba? Yung tukuban. Sige, labat kayo ha. Thank you kayo. Sige. Uy. Si tatay maning padung rin day. Saan tay? Kadiyot sa nataga ka kung ante para. Sige. Okay. Para makakita kada ko. Unsa man ka? Usa ba ning hagdan ko at yung sawa. Oy. Tay? Karon pa ko kabantay nga maayo man day kang mukha ka. Awa tay. Bida panaghap ra taon to. Kaming dupid ro ko. Taghap-taghap ra mo kita nga mo taon. Panaghapon. Nendo to kag tingo pero ang ako lang. Unsa? Nahibugan ba? May nahibugan ko. Unsa man na tay? Unsa gibud nga nimo? Sa kadindot sa imong tingog, wadyo kay babae ginabihag nga man sa nindot ay imong tingog. Kana bang ibutang tala nga nadani ba? Tatay sa tay. Bidaw ako pa nakatingog o sama ni anang imuhadong litoy hapon. Mura paminaw na ako. Maminaw ko kalima. Kalima kita eh. Bida. Unuma kayo, unuma. Ay, hawusan. Kay dili na ko makaya. Ba? Ang ano din naman makaya ni mo? Lima na may limit ako. Hindi mo tayo. Ito si anhing nanay ni mo. Nga naman? Ining nahimuhag naman ito na akong... Nabihag mo? man to siya. Nabihag to sa akong kagwa. Kay, og nakatingog pa kong parihas ni mo. Ang butlak. Well, siguro tuwan ako sa Las Vegas, nag-cancer. Yo, Las Vegas, magiging tayo? Oy, pero sa pagkakaroon, usara kayo ako'y kasulti, ha? Unsa man na tayo? Paglungag na dito, kayapit ng tigpaniod ko. Bungon siya tayo. Bida. Nanari tayo bukas tayo? Pagpalit ito. Bayo, palita tag bugas niya, we. Ay, litoy! Uy! Bay! Naku sa mo diya! Kamu mong gudihay na, bay waki, ha? Siya sa Bay, Iking, ikaw sa diya! Siya timi! Iking, sumarago! Kumusta na ka? Noon sa taon kayo? Kapit siya nga di bay! Ha? Sabi ni siya. Sa'yo, habi ang taon na, sa'yo, kayo mo, ha? Mura mo siya kadurwan. Adi, adulto na rin ko, noon sa na siya, eh. Adulto na, lisod bang kayo nang mag-adirwan ba ito? Oy, ang sa imo. Ay, nakay bugas diya nang, tangan na tag 20 kilo. Na. Hambaw ba? Wow. Abi na akong storyar ng tag 20 kilo. Kanang lami keng kanon pero baho. Tinuhor gina, bebe. Tagay ko na tag 20 kilo, we. Uy. Kaya, no? O, ni tag 20? Abi na ko ay shooter, ne? Di mo mulung ang tao ng tag 20, tao ng, oy? O, di bitaw na malungag, pero malugaw na. Bida. Katulad 50 kilo na ba? Sa kilo lang taon?
Ay, mahibong pamangka, oy. Tagaita di ako sa kilo na 50. Oy, sayuhan yung gainom di ayon unsaon mo ha? Unsa biya kay? Bao biya ka nga maor na itong kalipay din hibay. Oh, bitaw, sad bitaw. Mao na biliban ako ninyo kay ang kalipay ninyo kanarag yung tagay-tagay ng Fighter White 50. Ay, bitaw tol. Unsa biya taon mo eh? Wa mo bibaw tol? Nga kanang inyong giinom sama ra naghinay-hinay ninyo patay ang inyong kaugalingon. Ay, di mo ni magkapatay ang Fighter 150 kay Ah, dito mo ni. Makalikor ni lawas. Ambal sa nino na pero ayaw yun og inom og lain ka na ragid ha. Pero hinay-hinayin mo og patay sa inyong kinabuhi basta mo inom og lain. Okay, pre, di mo minog lain. Nga naman. Tanas mo kayo. Wow. Katanas. Wa man siya ni magdali. Apo, sige biya ninyo eh. Oh, daray mo bugas, oh. Sige tol, kay magdunga pa bitaw ko tol. Sunod lang tol ha, mo inom ko tol. Sige. Ay, asa na kong bag na rin, ay. Nara diya sa may TV. Baya no. Kinsa na tol, kinsa na. Ha? Kana ba? Kana mo si Ginny tol. Gwapa Jennifer? ka na. Jennifer? Ginny. Jennifer. Wapa bitaw no. Gwapa na. Bigot kayo. Baya no. Mao din ni Jenny. Wapa sa. Maunay among gisayo nga litol. Unsa mo man sayo mo rin. Takala lagi Ginny lagi. O lagi, magunsa mo rin ano sayo man. Akong katahang kabo si Ginny. Ha, kabo? Unsa mo pagkatakabo? Asyo tini Ginny, murag dog kabo. Labi na kung mamo bo. Labi na nga yung tubig ni Kaigo. Oh. Iwan sa kabo og ibo. Bo. Ay, Kata ka Ginny. Kapo din na. Kadahan sa di mo, Droy. Litoy. Tay. Wala ka. Ano, dili tay. Masakay ra ko. Kitong ko ng suwang. Hagdarong. Tay, kinay, mamisita ko. Tungol kay nakita na ko babae nga mo'y gipitik sa akong kasing karon. Wow. Oo, tay. Kay sukad karon pag yun di mahitabo taon ako gibati taon. Nga murag, di ko makatuog tay. Murag ko giinsumya. Unsay nga. Mao na tay, ug mao na ni panahon na nga mahatagan tani kag apo. Tagan ti kag apo. Sama. Litoy. Sultiha te kaduha. Dugay na gyud kayo ko nga nangandoy nga makabaton ko apo. Apan sa nakita mo gud nako nimo. Muro magkuli kaayo nga makahatag kag apo nako. Aha, ano man tay? Tarawa na gud. Yosa. Bila na gani edad nimo karon. Churchy one. Tiyaw mo ka na. Tapos buwan na. Tay. Uy, nahibaw ka balitoy. Nga basta tapos buwan na gani. Kulba na kayo ka na. Say kulba tay. Kulbaan na ang mga tawa ng numero, ha? Ano man? Kay ting bayad na ka na sa utang. Ya kulbaan day tay tigbayin sa utang. Kulbaan, o. Kay ako ban, pulos god overdraft. Tay kasi unsa ang istorya niyo. Abot man ka ng utang overdraft unsa pa na diya. Ang imong edad, mura man nagkalendaryo. Bayra na yan pag yun na sunod buwan. Kalendaryo na bayaran para sunod buwan pagbigatatay today. Pero, alipay ko nga sa katapusan. Nakahuna-una ko na yun ka magminyo. Ay, makigminyo ka mo yun ka ng babayhana. Yes, tay. Yes. By crook or by hook. Minyuan ko ng bayhana, tay. Salamat! Magamit! Nagudin taon ako mga tinigom. Kanang tinigom dong litoy ha, na akong tinigom sultihan ka. Nagsugod kong tigom ni Ana, wa pa ka matulad. Kung ba dakuan day ana tani? Mga pilakan na tigon mo, tay. Sa piso-piso na kong hulog batang adlaw, paminaw na ako, nakabo na mga napuwo kalib. Ang napuklibo, ingon ka nga. Dugay na kang tigo pa na. Oh, lagi. Sukad atong wa pa ka matuli. Alala, kwenta ha. Kwentaho na to? Ang katong natuli ko? Yosa kanus abakato ka natuli, ha? Ko atay. 25 ka natuli o 26 bakato? Tay, sa dahil lisgot yan, eh. Basing makadungog yan. Sige din, tay. Kadungog yun na kung higugmataon, higugmaan. Lakaw na ko, eh. Sige na ko. Good luck, ha? Salamat, tay. Oh, unsay ato. Sirado na mi, oy. Mangutang ka? Dili na, oy. Unsay di ay imong giari di. Unsay ato nimo. Akuan, kining misita ko si mo anak na. Oh, mamisita ka. Kadaghad ko di ay ninyo.
Nadali, suod nga rin. Dali. Manamagkakag panihapon. Naman na lang. Oh, ako lang gisiguro ba. Kay wara ba libre panihapon dire. Abangas ka. Dali, suod nga rin. Oh, diha, tipo nila. Uy, naan, tol. Abida. Mga tol. First come, first serve man ito. Tulid man yung tuho, tol. Tol, Kasi na mo pangayong di mo diya. priority number, tol. Priority number. Kaya, aunsa din dahil priority din Oh. Oy, inigawas sa akong anak, dili makiat ha. O kadausan ninyo, 20 minutos lang. Sabot, sige. Ay makiat ha. Ispusan ko nagdudag yung makiat ninyo diha. Banghas ka, isugal yung nahang Jenny. Pabida. O saba. Sunod-sunod mo ka na ako, pre. Sunod. Sama rin siya niya. Ay, sama ka tuloy. Mas ako ba yung unang miabot niyo din ha? Purbida sa rin istorya ha. Sunod adlaw lang ka, tol. Sunod adlaw na lang ka. Sunod adlaw ko taon nga. Karoon anak ko, sunod adlaw. Noon sabi ya taon mo Ikaw lang sunod adlaw. Kami lang sa ron. Ikaw sunod adlaw lang ka, Drok. Ito i-decide ni mo. Naghuwa to dito. Ang mula sa hutdon lang ni mo. Sa mga pre. Hala, ni alaki mo. Oh. Nagunsa mo nga ni mangutang mo? Oh. Sirado na lang pa mi. Ikaw, mangutang ka no? Mutang po ka. Dili, uy. Wala utang lang yun, mignaong, day. Wala utang. Ikaw na Nagunsa pala day utang mo nga now. ni. Day, Ginny. Ano mi aron paghalad sa among gugma diha nimo? Mutuo ka nakog sa di, day. Tinuod gining akong ambot aning duha di gini tinuod nila. Ako tinuoray gini, day. Nagjuk-juk rin ka din, eh. Kaya, sumpagay mo ito sa gawas ka. Lalis mo dito. Ay. Excuse me, day Jenny. Huwag ko magtuo nga, tudlo pa day, karoon mo hindi, adin hinga, nanginda, sa imong gugma. Pasultihan, di ka day kung seryoso ang isgutan. Ako na yung lang. Ang kanin duha, siguro, murag way klaro ni mga naong anin na Ako, ambot lang yapon ako ang sulti ni mo. So pagtuon mo na mo, tol, ha? Di seryoso? Ambot lang. Amaw bitaw ni ko ambot lang mo duha, kay muro mo klaro. Day, Jen. Ikaw daw. Ako lay imong sugdon, day. Kining duha, ipanghambong ko ni Sibet. Ipanghambong ko ni Sibet. Ihangbong ko ni Sway, tol. Pagay Di ba, mo pagay mo. ikay una na kong ihog. Ay, maya sa baboy. Pangilom sa Ito, kuno ito mo, ka. be. Pangilom mo. Wala ako sugdon. Anong magdungan man sad mo? Sultihan ta mo ha. Kung gusto mong masayod, kung kinsa ninyo akong pilion, di pa ko makahukom. Pero kinira ikasulti na ko ninyo. Kung kinsa ninyo ang makahimo og butang nga makapakita nako ba kung unsa kadakos iyang gugma diri nako, moy akong pilion. Pakit ako ninyo og mga lihok or butang nga makapamatuod sa inyong gugma diri nako. Og kung makita nako ngayon ana day kadako inyong gugma diri nako, siya moy akong pilion. Nagkasinabot ta para away-away? Oo, nakasabot ko, day. Ako sa day. Kani si Pedro. Ganahan kinig butang. Ayaw. Dahil Jen, kung butang man ang buti mo ipasabot taon, wa ko ikahatag ni mana, pero sultihan ka. Mas labaw pas malong butang ang akong pagabuhaton para makita ni kung unsa ti ka kamahal. Ikaw, tol, wa kay ikatag. Malinding pa man kastor ko. Di ba, tol? Taga, tol, pero ay lagapin naman, kami na lang, Pangilom ko na mo, be. Basta maon na to, ha. Kung kinsa ninyo ang makahatag nako o makapakita nako nga magmatuod sa iyang gugma diri nako, mo'y akong pilion. Period. Blaka ako sa akong mga karibal taon, kay puros mga kurtahan ni mga tawhana, pero nakita na ko nga murag, dili man materialistic, Jenny. Oo nga, nangayo kong tambang sa kong tatay Ponso. Ay, anak, dili sa tanan, ha? Dili tanang babae makuha ni mo sa butang. Hayon, naayo bang mga babae nga naong kayo kwarta? Pero mas maayo nga dili naong o kwarta ang maong babae para ni mo. Tanaw na kong Jenny, tay, di man siya inaanak taon. Di mas maayo. Siya mas maayot Mas nindot hinuuna kay wa masad kay ikahatag og bahalong butang. Lisod mo Lisod mo nga ni tagbayad sa utang na itong buwan. Hindi tatay Ponso sa doy.
Dili man ni mo ikalimod, Litoy. Pobre rakin taon kita. Pero akong tambag ni mo, mas nindot og mapainlove ni mo ang maong babae, dili pinaagi sa kwarta. Kung dili, pinaagi sa kabutang nga imong ikapakita kung unsa ni mo siya kamahal. Tay. Paghimo og butang nga, diin makadahig siya ni mo og ma-inlove siya ni mo. Kay ang babae nga tarong, dili ni mo mada sa kwarta-kwarta. So, unsay mga tulog ko tayo? Yusa, Yusa. bakunahon na kung unsay maayo. Kanang magustuhan gyud niya ba? O makadaig siya ni mo. Kanang litaon sa man tay. Kaunta tayo. May kini buos na mong sugar ka na. Bakunahon na kung unsay makaayo. Kanang sama pa nang sa pagpakita ni mo kung unsa ka kabuutan. Kanang unsa nas ining Ma-appreciate? ma-appreciate niya ang imong mga binuhatan. Bisag unsa butang ka makahatag kanya kalipay gawas sa kwarta. Mao na buhata do. Saan kaya kong buhato, no? Ano yun si Ginny, umutuo siya na ako kung unsan ako siya kamahal. Kortahan pa ako ron. Tagaan ako siyang bahay niyo. Pero saan, problem ko. Pero dili, hindi ko surrender. Kinahanglan akong maangkon si Ginny, ang babaeng akong gimahal. Pamatuon ko niya kung unsa ko siya kamahal. Okay, kamong tulo nag-abot naman sad mo. Unsa naman, may ikapakita na mo na ako nga makapapitik sa akong kasing-kasing diha ninyo? Day, Ginny. Ako una, day. Kay kining ako, day. Kani sila. Wa maning mga kwarta. Kay mas kwartahan pa mo kaning duha. Ako, day, Ginny. Kung ako imong piliun, kining 20 ka buhok na kong credit card. Ako ni hatag nimo. Ikaw na mag-control na ni. O palit bisa. Si gusto nimo, 20 na kunin ka buhok. Palit bisa kung sa. Kana, mauya kong pamatuod kung unsa kada ko ang gugma diha nimo. Wow, himuon po ko nimong pala utang. Ikaw, hoy, Rocky. Day, Ginny. Mm. Kung ako imong sugtong, day, kanang duha na ko ka boarding house. Ako nang ihatag nimo. Ikaw na'y manguhas abang, day. O kanang akong purinarya, day. Kung gusto ka, ikaw mo himuon akong model. Lapag ka? Himuon ko nimong patay? Ang gobes na akong nimo. Litoy, ikaw. Dahil Ginny. Oh, Gudon ko day, pobre kong pagkatao. Wa ko'y butang nga akong ikahatag ni mong mahalon. Napagsultihan, teka. Dili pa niya agi sa butang makita ni mo ang tinunanay kong gugma. Kung dili, usa ka pag matuod. Kung unsa ka dako akong gugma diyan ni mo. O kamatuoran niya na. Niya akong dugan. Nakatatak ang imong pangan. ang sibot mo ipasabot. Gibutang ko ang imong pangan sa akong dugan eh. Aron sa ingon, bisan pa man og dili ako ang palaran nga makaangkon sa imong gugma. Apan dili ka mawa sa akong kasing-kasing kay nakatatak na ka. Tatak, RMN, overall number 1, ha? O dili ka na mapapas pa. Sibot ipasabot, nagpatato ka? Ug akong pangan ang nakabutang? Oo, pagmatuo di ana, kana tungod sa akong gugma, dakong gugma diha kanimo. Mabisan og saon nimo papas. Dili na kini mapapas pa. Mamatay na lang kung mawa na lang ang akong kasing-kasing. Timaan sa akong gugma diha nimo, di gyud mawa. Paminaw mong tulo ha. Yes ka. Karon pa lang nakahukom nako. Kung kinsa ninyo akong pilion. Pasensya na ka, draw. Rocky day ka no. Kamon duha. Waki na siya, Waki din na siya. Waki mo si. Waki mercy. Pasensya naman duha ha. Si Litoy may akong pilion. Yes! Oh! Salamat ay Ginny! Salamat! Kamong duha, wala ko mapili. Makalakaw na mo. Huwag ano mo pagbalik ha. Bisag ka nusa. Day, salamat nga ako imong gipili ha. Tungod kay nakita na ako kung unsa ka tinuod ang imong gugma diri nako. Unya, mahimo kong makakita sa imong tattoo. Day, gipatuyo ko yun ipapahimo. Bahala na dili ko nimo pilion. Apan, di ko nimo pilion. Nara, salamat kay Day, pero ako imong gipili. Kung nasa kundugan, nakatatak ang dakong heart o tanawa. Huwag ang nakasuwat ang imong pangan. Basa. Wow, kanindot. Dako siyang heart. Oh. May uhas sa pana. Ug may nakasuwat nga, I love you, Johnny. Ha? Johnny, mo lagi na nakabutang diha. Nabayot ta ka? Ha? Gani? Anong Johnny mo na? Adi ki Ginny na, Day. Inahak. Rosemary na, Ginny na. Kabala Litoy, oy. Bayot man tingal kang kanahana ka. Diskasi, oy. Oh, sa oy. Discussing ko taon, Ginny na, oy. Buwag na ta. Dili ko gusto glaki nga bayot. Buwag na ta. Oh, Day, perbida, no? Mao na akong problema. Kaya na rin spelling mga ibutang taong pangani, Jenny. Ang gatato rabawa na nila. Imbis, Jenny. Ang nakabutang Johnny man. Nilaya sa gatato. Purti lagota taon ako sa gatato taon. Bida, pakihabi na akong gatato, ani. Paita, oy. Mao ba gani pagsugot niyan ako? Gibuwagan ba yun ko? Maayo ka, ni? Bikro, usapan kong kamoy pasultihon. Litoy.
Perming ni palit sa Don Pepe Tablia kay taas ng energy. Happy, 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 happy. Pero may parehas na mo diri nga happy ang casting kay kompleto mi. Kompleto. Unya sa mga lag ko. Happy na sa gayo sila kay. Kana nga ano may Don Pepe Dark Chocolate Okay. ni Alan. Mas happy ta karon kay na ay Timo. Oh, masapi yun basta nas bibina. Bisan Palit sa og bitaw, tagka dagan lang. siyang tambal paliton pero gipalitan siya. Giingnan ko kaon lang kay us-us man mo sugar. Unya, gibalitan pa kita niya og kuan Kuya Alan kanang Diamond Yema o BMA special. Ni ugom-ugom ta og atong gipares ang crunchy nga tasty fish cracker og Paulitos macaroni Mao crunch. ni ato ang ugom-ugomon dahil mo niyo may special OBM may special mao ni atong ugom-ugomon basta mag-recording dire ya tasty fish cracker og kining Paulitos macaroni crunch mao ni dadon-dadon ni bambina dire taon para mo snack nya inom sad mi og Don Pepe Tablia mao may the best mga bata inom sad mo Don Pepe Tablia kay para ni sa inyo ang panlawas bright kay mo aning maabtikin mo sa ato ang Don Pepe Tablia nya kita ang mga dagko kun mga trabador tabi sa kata tabi trabaho ang atong imnon ang Sid Panyawan Coffee Mix kay mao ni sa kaping matapa nga kaya kay ipaglaban ka sa tanan ng mga gimbuhaton mahuman ang imong trabaho sa ato ang Sid Panyawan Coffee Mix the best kay na kay kaping matapa nga kaya kang ipaglaban sa adlaw tanan nya sa mga tao po ni former Kapitan June Ramos nga nabuhat siya ang Miguel Foliar fertilizer good morning ni Budi Hakap nga hinimo sa Eagle Kim anindot kay na fertilizer nakasuway si Miss Ingrid Bertudaso ana namunga kuno dayon ang iyahang mga tanong unya sa mga tao po sa Basta Toledo Kuya Nick Pipito og Dodong GR Pipito labi na gyud sa mga tao ni Ideshen sa Bromits thank you kay Ideshen salamat kay sa imong mga tao nga kugihan kay imong trabaho tugod kay imong gipainom ang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban type lang na sa Facebook ang Bromits makita nyo ang number tawagan na ninyo kung unsay gusto nyo ipabuhat sa inyong paniway kay ko ang na ang limpyo na sila kung unsay gusto nyo or garden o kung sa panadiha limpyuhan ang inyong mga terrace tanan basta tawagan lang ang Bromwich PS ni Inday Shin Pipito unya sa mga tao ni Vice Mayor Toy Asnar sa Ricky Asnar sa Ryan kang kay Ma'am Casmer Araraw og si Kujiar Lester Daan Kujiar Francis Ispares unya sa tanan itong mga kujial nga suod Perdi Rabaya Kujial Dani Caballero og labi na yun ni Kujial Joel Gargadira diri sa norte ang atong ang suod nga amigo salamat kay ninyong tanan nga ang inyong mga tao diyan sa opisina inyong gipainom sa to ang Sid Panyawan Coffee Mix thank you kayo at the best Okay, og ako sa pasalamatan. Ang tanan nga nagtumar, nagmaintain karon og Sid Panyawan Herbal Capsule, Sid Panyawan Herbal Capsule with garlic, Sid Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa mga high blood, cholesterol, katutas og sugar. Ingon man, kinang pukul-pukul nato sa atong lawas, ato nang imnan og Sid Panyawan Herbal Capsule kada adlaw. Katulos sa kadlaw inom. Sa buntag wala ka makaon sa imong pamahaw, inom daan og sa kapsula sa Sid Panyawan Herbal Capsule. Inig paniudto nimo mao gyapon sa gyapon ka kapsula sa Sid Panyawan Herbal Capsule imong imnon una ka makaon sa imong paniudto. Mao sab gyapon sa imong pagpanihapon, inom na pud ka daan og sa kapsula sa Sid Panyawan Herbal Capsule. Ug alang na ito na problema aning kidney ug UTI. Ayaw na magkahadlok. Tungkol kay doon na makatambal, ana. Kini mo ang Kogon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney ug UTI, inom lang sa Kogon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang ka kapsula. Sa Kogon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot na lang sa kidney ug UTI, Kogon Herbal Capsule. Basta Kogon, lawas, bas Kogon. Oh, thank you kayo Ate Presa. Tanan po na itong mga kaisunan. Salamat kayo ninyo sa paghimog number 1 sa itong haplas. Ang number 1 nga haplas, ang Sid Panyawan. Sid Panyawan, Coffee Mix, dili, kape mo na, Sid Liniment Oil. Nga mo na itong haplas sa adlaw o gabi, inigmata na to sa buntag. Haplasan yun na to, atong kalawasan, kaya para mawagtang ng mga padukot nga naigo ni mo sa niya na gabi una. Ito ng haplasan, Sid Liniment Oil, ang atong kalawasan unya tinuod gyud ning mutabang nato sa pagwagtang sa ato panuhot pamaol para kit sa kalawasan barikos beds katul kuto sa kabataan ilikay pagyutas sa dinggi kun mga plasta sa ato ang Sid Liniment Oil unya salamat kay inyong tanan sa paghimog number 1 sa ato ang Sid Liniment Oil ha makita mo gyud na ninyo dito sa Oslob matud pang Bambina mas kusog ang ato ang
Said liniment oil, inig-adto nila sa ilaha kanang gikan sa mga probinsya, tanan dito sa laing barangay, katong mga bukid-bukid na nga barangay, inig-adto sa lungsod sa Oslo ang paliton, ang atuang said liniment oil. Thank you kayo ninyong tanan ha, salamat kayo. Pero sabot ha, kanang said liniment oil nga mong giingon ninyo, anara na mapalit sa butika, wanay suroy-suroy, di ba, Dwayne? Tinuna, wag na gisuri-suroy, wag na gisakay og multicab. Bitaw, naari ginas butika may gala, pero naagi Facebook page ang Sid Marketing Incorporated. Ang Panyawan Herbal. Ilalang itay pang Panyawan Herbal, yun niya, makita tanan produkto dito sa Sid Marketing. Ang Panyawan Herbal Capsule, Kogon Herbal Capsule, Sid Element Oil, og Celebrity Beauty Soap, labi na ang Panyawan Coffee Mix. Pero kita, kung layo-layo sa tas butika, kinatas kabukinan nagpuyo, pwede rin kita maka-order sa Shopee. Shopee na lang kay hatod pa, bam! Good morning, Argo! Ato ni Atan Villegas, o Ma'am Rose Villegas. Kumusta ka ba diha? Yung manasab si Ma'am Brenda Ballesteros sa Bureau of Lands diha sa Argao. Nga matupan niya, kusog kaya ito istasyon naglanog-lanog diha Salamat, sa ma'am. merkado sa Good Argao. afternoon, ma'am. Brenda Ballesteros. Ballesteros Villegas. Oh, kanang magpatay tulo kag yuta na batos. udang siya. Oo. Ma'am Brenda Ballesteros og si Ma'am Rose, asawa ni Atty. Atan Villegas. Kumusta ka mo din ha? And of course, Sir Sammy Lauron o Ma'am Merna Lauron sa Summer Shoes, Balyado Karkar, ato mga staff, ang imong mga empleyado diha. Ayaw kalimutan sa Sid Celebrity Kutik Beauty Soap with glutathione and papaya extract. Ang pagpanabon niya itong Sid Celebrity Kutik Beauty Soap para magpabilin kitang batanon, younger looking, kutis artista, kutis porcelana. Apanos muna ko salamat kayo ni Ma'am Pamela Ledesma, Woodsville Pharmacy, nga nagparid ang mga botellas Panyawan. Thank you, ma'am. Plus diya sa butika pagsoda ko. Thank you. O kayo ka makalimot nga mangutana lamang sa butika para original nga itong mapalit, ha? Aron dili kita mailad. Thank you. Okay, salamat kay Bam. Unya mga kaigsunan, kita nasayod mo yung tanong, nga kinitoksin, maugin ni mo daot sa blood cells na to. Grabe kay, ang blood cells, ang daoto na ni, ang cover o puto sa atong blood cells. Nunya nga atong blood cells, importante makina, kay maomray tigatod sa oxygen, nutrients, tubig sa ato ang kalawas. Ini kadaot na mo, sticky mo lapot at tulugo mo ng mga major, yun nga mga sakit, ang mutakboy na to, cancer, diabetes, hypertension, arthritis, heart disease, guban pang balatian. Mao na kinahanglan mo, inog yung kag G-Detox, kaya ang G-Detox, natural nga detoxifier, natural nga remedy, tigwagtang sa balatian, puno sa nutrients nga mao'y makapaligod sa atong vital organs. Ang atong pag-inuman na, usar yung kapsula, usa ka oras sa di pa kamukaon, mura nagmintinan sa to. Unya, og doon na kay balatian, kinahanglan katulog yung kay nung buntag uto, hapon sa ka oras sa di pa kamukaon, imnan yun na to, walungan to sa dusi kabasong tubig matagadlaw. Busa kung gusto kang mawagtang ka ng mga tuksin sa imong kalawasan nga may nungdat sa imong balatian, o garon ligon yun kadunay atong vital organs, sinom kita ang matagadlaw, G-Detox Plus Herbal Capsule ang pinakakusog, ang number 1 nga mo flash out sa tuksin sa tuang kalawasan. Ate Pres? Okay, ang sender na ito kargadlaw. Si Dudong Litoy, Ate Pres. Litoy. Problema rin na ning Litoy, Ate Pres, kay simple naman kay ni, tinuon ni siya na igugma taong indigene, pero nagpatato lagi taon si Ate Pres na wrong spelling, imbis na Jenny, Johnny ang nasuwat sa nagtato niya. Johnny, di nagtuoy, no, Jenny nga, bayot siya. Makiya ba kuno niya ang nagtato taon siya ang dughan. Kaya nagibuwagan mo dahil siya. Nyawa naman di atong, si Batman. Kanang tato, di ba lang mapapas? Na ay laser na Ate Pres. Mauwat, uy. Mauwat. Manabit. Pero mauwat. Ay, mau ba? Mauwat. Lain kita naon. Mauwat. Makuan yun Murag Ate Pres. agis, Oh, lain kayo. O, kada si Piat gina. Wag yun na nato. O, di ba, ito ko yung spelling ang tattoo niya. Ibis Jenny, Johnny. Hello, lady. Johnny Bravo. Kanya, mao ni problema ni Ate Pres. O, saon taon niya, pwede ba ko doon makiha ba ni Nani Ate Pres, ba? Nawa ko kalibutan na. Kana wa ko nalbutan na natato. Asal pit siya napatato. Dugan lagi. Dapit sa kasing-kasing. Butang nga heart. Butang nga I love you. Kana magsige while nagsigig tato ang kanang tig buhat sa tato. Di ba ni mo mabasa na ang Dili, pinisplada? higda mo ka na ba? Di, minsan, pag anak ka sakit kayo. Wasa siya kapanamin dong. Pasamingon tingali ka sa resultas tag-iyaoy ini Wala kayo kuman. man. Hindi kuman. Para, iguman ra. Iya tatong kita na daan, klaro sa Ay, sa siya. tingali kalimot ang nagtato. Teo, no na, tingaring nalimot to. Di sa
kanang magpatupi bito, tamo-tamo mo kita sa amin nung nindot Oh, tato pagkatupi. lahim na bam kay mag-ubo mo jud ang magtato nimo. Dong, tinuod sang nahigugma si Jean, ba mo ba? Dili na, hindi ko na, uy. Ah, tinuod na. Dili na ina nga ibagi ng atat, higugma siya, uy. Kana lang kita, apik na wrong spelling, hey, ang gipitil sa imo ha magkasing-kasing. Mao lagi. Kanang magtatulan, mahal ba nagbayad? Mahal, uy. Na kanang mga naay mga disenyo nga mga mahal bam, nagali mga tag 12,000 ana ba? Mao ba? 15,000 Di na ang tato. sakit ba dago man ang sunugon? Ang sunugon ba na? Dili, ko ana nanamay ko ano automatic kun sa pangalan na kanang masina mo tato sa una, kamo to kanang tato-tato Dili bang. na sakit? Sakit oy. Dahagway sakit nga. Di mo na mahuman dayon. Iyang panguta- Tatuan kag kana ka pluto dako mo na yan Jesus Christ diri sa iyang bukton. Kuan duha ka sisyon na siyang. Ito pwede na mahuman. Oh. Okay, murag Sakit man, murag lubag man. magkasamaran ka na sa ito, maghuwat ka, maupay, mga 1 week. Oh, mga anak nya balik Di na sa. magtumat, tingay tambal, antibiotic, ang ako ba? Mura, siguro. Ang ako Kay ba- hilantan, auban na hilantan mo. boy. Okay, balik, basig ang dagom, ma-sterilize. Ah, kasi ni nana. Tukso kong sa laing Nay, pasiste. nay champion sa mga anak Judy Calzada. Oo. May kay mo tato jigger pagka may mo tato bata pero biyag pagka nindota. Champion na siya sa kuan. Ah, di ay ba? Oo. Champion na siya ta sa kilan. Kanang ng mga sinulog, mahal kayo siyang bayad, ano naman sinulog, Mahal. kailangan mo patato. Arita, balik Arita, ka. Kasi yung punguntahan na lang. Ang iya pangutana rong spelling taon ang nya una butang jani pwerte lagutan ako sa nagtato makiya ba rin ako. Makiya ba? Okay. Kani, ayaw mo kuning tinguha kayong unodaan ni, ang puntoan ni, kay gusto lagi nga iyang papa nga magkaanak na siya ng pamenyoon siya. Unang mananiwa sa magkauyab siya. Ano, doon na tayo pakamit Juan 3, verse 16. Kay, gigugma pag-ayo sa Diyos ang kalibutan, ug tungunini, gihatag niya ang iyang bugtong anak nga si Jesus. May sabot. So, ang pagbugna, kung ang usa ka binhi nga itisuk og mamugna nga usa ka binuhat sa sabakan sa usa ka babae, so, gipanalanginan at Ginoo. Ah. Kaya nabi tayo ingon nga, ganang ninabdos man nga, wa may gugma, girip naman na siya. Kanang bata, bunga man na paglugos. Oh. Ug imong tukaron, niagi mo kung reproductive organ niya, ang Ginoo ra may nabuot ana. So, why sa ang katong batang, anak ba sa gilugos o di ba? Mao ne, diswalta sunahan arita sa Santiago Kapitulo 2 versikulo 17. Ingon ning ini ang pagtuo, patay kini kundili ubanan sa buhat. Karon. Katungunan kong gibasa, aron ka batulong anak, matong gibasa na ko sa Juan 3. Ang kaning sa Santiago 2, kanang ang aron ubanan og buhat. At tinuod gibanan niya buhat pero napatato siya. Kanang daghan magpaagi. Bisag wala ka nagpatato, daghan magpaagi pananglitan. Ang akong boyfriend sa dang akong tas siyang buwagan, pertigo niyang hilak. Kay doon na mo gani sumbong ako, nga nakuyog siya glaing bayot para sa ako. So pagkita na mo, nangaon-on namin, ipainom na ko siyang mainom. Ikaw man ako nga karon adlaw ko tob, di nakakasaka din Kay mao di ay mo na pertigo hilak. So imo kong biyaan, kinsa pa mo mutambag na ko, kinsa pa mo trapon ko singot ni abot. Isa may magdas. Isa may magdas. Mao na nga kung pasabot nga, dili man ingong tato sa tato lang. Namay dagang paagi. Unya, pam, og mapatato ka din asa ka dunay tugdugo. Ha? Dunay ko andro sa patakaran sa kanang mudin ni tugdugo. Ngano man? Basta na kay tato dili nakakadunay ko ng dugo ron dong. Dili. Di na. Ngano man? Kuyawan gidili man bam basta nakita to kay wa man kay bawong og limpyo ba dagom gitato nimo. Basig Ama o ba? basi dunay diferensya ang dagom or imong gitatuan ang dagoma dunay bay sakit basig unsa ba. Pare ara na injection nga kanang mga injection anang mga Drugs? butang na to drugs ana kan mga nigamitay drugs di kausal ginagamiton di gyud ka mo gamit sa kanang injection nga gigamit sa tao ilabay gyud. Okay mo man hinungdan sa kanang dunay sakit nga HIV, no? Balik ta. Daghang paagi, pero mo kung tanong magkiya bang nakato, larga na magsabi niyang ikiya, ug mubalik to, pangutana, ug pwede bang mailisan, imong tatoy, pa-iris, magpatato kaglain. Pero dili na bati kita naon bam bati gyud ba sa pawan bati. Apan si Ate Priscilla atong pangutana pero si Pedro siyang side kanis Pedro kaliwat maghimabay ingon siya nga matsaktong tatog dili tinugyo sa naigugma. Tinuod. No? Still di na may mistil og tato ray kasi Usa to balik. Usa to ni mulan og magpatato, magkubta, magtakilid usa to. maghayang. Maghayang ta. Depende sa kuan. Depende sa tato asa padapit mo butang. Magpatato ko. Maghayang ka? Maghayang Salamat na lang ang tulumanon. Kuna ko ang pasultihan.